Back to my vlog. So ang atong video karon wari ko sa balay sa ako ang anak nga si Dodong Pidot ug day Joy kay nag celebrate sila sa ika 200k followers sa akong mga anak. So ubani ko niyo guys ako ang video karon kay mamakals ta. So tana guys. Ayo mamakals ko. Nag-celebrate tayo mo din, he? Hiniwa ayo. Hiwa sa karni. Si Dudong na po pidot. Si Ruin, oh. Kusog ayo. Hiwa-hiwa. Ruin gwapo. Si Dayjoy nanguyugpos. Yahayagon nyo diha na may tigpaypay ninyo. Daghana sa sudaan oy. Karni. Asa tong Karni kending. Nag-celebrate ni Ron sa 200k. Wow, congratulations anak. Sa 200k followers. tong largo. Daghana sudaan oy. Congratulations ninyo Inday Joy. 200k followers. Wow. Salamat juga ayo sa mga daghan kayong mga followers. Sa akong anak, sa akong umagad. Sarap ang pagdilitas. Mga una ta ninyo guys. Oh, Calderita standing. Lipay juga ayo mi sa mo ang pag-celebrate karon sa 200k followers. Thank you kayo sa mga followers. Salamat kayo ninyo. God bless. I love you ninyong tanan. Ano ta ninyo? Wow. Dali na boys. Iko na tulog imong ginikanan. Men. Nagsakay man sa iyahang truck. Abot yun ni bukid. Ito. Pero sa trabaho ni siya dito siya mapugas kay nagwa ako na mahimos yan Di sa kon sa tagapatay. Mura ka sa Amerikanan, kakaon ra kita. Buhi rita. Wa ko ginikanan patay na ko. Okay. Wow, ang sarap sa mga soft drinks. Oh, di pa yung mga asa ni? Emperador di ay, emperador. Lami kuno kayo ni. Yeah. Para ni Samoa karon nga mag happy meron kay tungod sa ako ang anak si Pidot mag-celebrate mi sa 200k followers ako ang anak. Nanghugas sa sila mara sa kuno sayod. Masag sayod ba? Among celebrate sa akong anak Dodong Pidot sa 200k followers. Ako di ko taw. Aligri sa kay dire eh.